Maayong gabi sa tanan. Karong gabi una atong pagasugdan ang pagtuon sa pulong sa Ginoo sa Gospel of Mark. Mark chapter 1 verses 1 to 3. So, matod pa din sa Mark chapter 1 verses 1 to 3. Matod pa sa verse 1, mao kini ang maayong balita mahitungod kang Hesukristo nga anak sa Dios. Nagsugod kini sa dihang natuman ang panagna ni propeta Isaias. Verse 2, kaniadto pa gisulat ni Isaias ang gisulti sa Dios mahitungod sa iyang anak. Kini nagaingon, ipadala ko ang akong tigbalita una kanimo aron sa pag-andam sa imong agianan. Verse 3, kini nga tigbalita mao ang magwalig makusog sa kamingawan. Mag-ingon siya sa mga tao, andaman ninyo ang agianan alang sa Ginoo. Tulira ang dalan nga iyang pag-aagian. So, dinhi lang sa kita sa verses 1 to 3. So, kung atong tan-awon ang gihulagbay dinhi nga ibalita daw sa tigbalita sa atong Ginoo ay mag-andam, magtulid sa dalan. Kini nga dalan ay figure of speech sa matag usa ka tawo, sa kasing-kasing sa matag usa ka tawo, nga matulid kini pinaagi sa Kristohanong pagtulunan, sa pagtulunan sa atong Ginoong sa Kristo. Teaching of Christianity ang makatulid sa kasing-kasing sa usa ka tawo para ang maong kasing-kasing mahisama sa kasing-kasing sa atong Ginoong sa Kristo nagikanan sa Christianity. Unang pangutana, kinsa ba ang founder sa Christianity? So simply, nagikan kini sa pangalan sa atong Ginoong sa Kristo nga mao si Jesus Christ. So si Jesus Christ ang founder sa religion nga Christianity. Matod pa sa chapter 16 ng Matthew, verse 17, mao kini giingon sa atong Ginoong sa Kristo patungkol sa iyang simbahan nga iyang itukod. Ngadto kay iyang gideklara kini sa iyang 12 apostles, especially kang Apostol Pedro. Matod pa niya sa Matthew chapter 16 verse 17, busa sultihan ko ikaw si Pedro og ibabaw nining bato. Tukuron ko ang akong simbahan o bisan gani ang kamatayon dili gayud makabuntog niini. So unsay itukod sa atong Ginoong Kristo ang iyang simbahan. Nga matod pa niya dinhi nga ikaw Pedro, ibabaw nining bato. So kinsa kini nga bato? Ang cornerstone nga giingon sa 1 Peter nga mao ang atong Ginoong Kristo mismo, ang sandigan sa atong pagtuo. Matod pa sa Matthew chapter 7 nga ang bawat Kristohanon daw figure of speech gyapon sa mga balay. Ang usa ka Kristohanon daw dapat ang iyang foundation ay ang atong Ginoong Hesukristo ra gyud nga mao ang sandigan sa ilang mga pagtuo. So matod pa sa Roman Catholic nga gitukod daw ang simbahan sa atong Ginoong Kristo kay Apostol Peter. Subo nga pamalandungon dahil dili na mao ang interpretation ini nga passage, dahil kung gitukod ni Jesus Christ ang iyang simbahan diha kang Pedro, mabuntog siya sa kamatayon or ni Satanas, dahil si Pedro ay gani sa pag nung gidakop na si Jesus Christ sa mga Romanong sundalo, usa man si Peter ang mitalikod kang sa atong Ginoong Kristo. So isa lamang ang sandigan sa iglesia sa atong Ginoong Kristo or the Church of Christ. Siya mismo ang gitukuran nini ug siya ang nagdeklara nga itukod niya ang maong simbahan sa kaniya mismo. Sa bisan siya mismo ang founder sa Kristyanismo or Christianity, wala siya mosulat parte sa iyang kaugalingon ni mahitungod sa sikta o religion nga iyang gitukod. Pero daghang mga tao sa iyang kapanahunan ang misulat sa iyang mahitungod sa iyang kaugalingon ug sa iyang gipangbuhat. Gani kining atong gitalakay ay the Gospel of Mark, si Mark man or the Gospel of the Lord Jesus Christ through Mark. Si Mark mismo ang human author ni ini
nga libro. Matod pa sa John chapter 20 verses 30 to 31, daghan pagayod nga mga milagro ang gipangbuhat ni Hesus nga nasaksihan mismo sa iyang mga sumusunod nga wala masulat ni ining libro ha. So wala isulat ni Apostol John, wala masulat sa libro sa The Gospel of John, kay ang gisulat ni Apostol John ay kato lamang ang importanteng mga butang nga makaluwas or mao ang susi sa kaluwasan sa usa ka tawo nga mobasa sa iyang libro. Pero daghan pa daw nga gipangbuhat mga milagro ang gihimong atong Ginoong Kristo nga wala niya isama sa pagsulat niining The Gospel of John. Verse 31. Apan ang mga nahisulat dinhi gisulat aron mutuo kamo nga si Hesus mao ang Kristo, ang anak sa Dios. O kun mutuo kamo kaniya, may kinabuhi kamo nga walay katapusan. So dinhi makita nato ang reason kung nganong gisulat ni Apostol John ang The Gospel of John, matudan pa dinhi para aron mutuo kamo ang iyang gisulatan nga si Hesus mao ang Kristo, ang anak sa Dios. Ug kung mutuo kamo kaniya, so mao ning kuan, if you believe in him, o kung mutuo kamo kaniya, may kinabuhi kamo nga walay katapusan. So dinhi klaro kay giingon ni Apostol John, ang pagtuo mao ang susi sa eternal life o sa kinabuhing dayon. So kung ang usa ka tawo mituo sa atong Ginoong Kristo, ang gisunod niya, nagasubmit siya sa pagtulunan sa Kristohanong pagtulunan o nagasunod siya niini. Kung nagasunod siya sa Kristohanong pagtulunan, nagasunod siya sa atong Ginoong Hesukristo. So dili lamang mga Kristohanon ang misulat mahitungod kaniya, bisan ang dili mga Kristohanon nga mga writer during his time sa 1st century AD, parehas ni Josephus, usa ka historian, Roman historian. Iyang gihulagway ang atong Ginoong Kristo sa isa sa iyang mga sulat. From Matthew to Revelation, napulo sila ka manunulat nga misulat mahitungod kang Jesus Christ. From Matthew to Revelation, dunay 10 nga si Jesus Christ gyud ang main nga ilang bida sa ilang gisulatan. Pero ang tibuok nga kasulatan o ang tibuok na Biblia, scriptures, ang pinakabida gid ang atong Ginoong Dios ug ang atong Ginoong Hesukristo. Ug napay ubang mga writer sa New Testament, parehas nila ni Clement of Alexandria, The Gospel of Thomas ug uban pa nga wala makapasa sa ilang gipangsulat sa inspired Word of God ug wala mapil sa 27 books sa New Testament dahil wala nga mopasa sa canon. Unsa kining canon, mao kini ang measurement, mao kini ang basihan nga ang usa ka sinulat sa mga apostles o kinsa ba sa 1st century AD sa New Testament ay makapasa o dili makapasa nga bilang inspired Word of God. So ang nakapasa lamang ang Book of Matthew, the Gospel of Matthew, hanggang sa Book of Revelation. Ang founder sa Islam nga si Muhammad, kinsabay nagsulat may tungod sa iyang kinabuhi during sa ilang time, murag wala gayon. Kinsa ba kini si Mark nga og unsa ba ang larawan sa unang pag-anha sa Ginoong Hesus dinhi sa kalibutan. So ang pangutana, kinsa ba kini si Mark og unsa ba ang larawan sa unang pag-anha sa Ginoong Hesus dinhi sa kalibutan. Ang tubag niini, The Gospel of Mark ang ikaduha sa Gospel of the New Testament kung imong isunod-sunod. Was written by Mark nga anak ni Mary nga nagpuyo sa Jerusalem. Dili ni Mary nga anak ni inahan, tawhanong inahan ni Jesus Christ, kung dili laing Mary. Matod pa dinhi, madasigon nga Kristohanon si Mary kay gani. Makita nato dinhi nga si Mary ang iyang pamilya ni Mark, madasigon sila nga Kristohanon kay gani ang ilang balay gahimuon mang venue or lugar
sa mga Kristohanon sa ilang sama-samang pag-ampo, sa ilang fellowship or prayer meeting. Nato ni mabasa sa Acts chapter 12 verse 12 kung saan nining higayunan si Apostol Peter ay gidakop sa mga Romanhon, ipadakop ni Herodes o gipapriso o pagkaugmaunta ipapatay na kini ni Haring Herodes, pero tungod sa pag-ampo sa mga Kristohanon nakalingkawas do na divine intervention nga nagluwas kang nagpagawas o sa kaanghel nga nagpagawas kang Apostle Peter. Matod pa sa Acts chapter 12 verse 12, sa pagkamatmon niya nga luwas na siya, si Apostle Peter niyang gingon, miadto siya sa balay ni Maria nga inahan ni Juan Marcos, John Mark. Dagan mga tao dito nga nagtigom o nagaampo. Kinsay ilang giampo si Apostle Peter nga makalingkawas sa piresuhan o dili mapatay ni Haring Herodes pagkaugma. Apostle Peter for sure has close intimacy sa family ni Mark. Kay gani matod pa niya sa iyang epistle nga si Mark daw, nga anak daw niya si Mark for sure sa pagtuo. Kung paanong si Apostol Paul ay dunay anak na pagtuo nga si Timoteo, si Apostol Pedro dunay usay anak sa pagtuo nga si John Mark. Matod pa sa 1 Peter chapter 5 verse 13, ang mga tumutuo sa Babylonia nangamusta kaninyo. Sila sama usab kaninyo nga pinili sa Dios. Si Marcos nga giisip ko nga akong anak nangumusta usab kaninyo. So kinsa ba gisulatan ni Apostol Peter? Ang mga Kristohanon sa Asia Minor, nga bisan ang mga Kristohanon sa Babylon ay ang ilang ay sila ay pinili sa Dios kagaya ng mga Kristohanon sa Asia Minor. Matod pa nini, si Marcos nga giisip ko nga akong anak, son o child of faith o son of faith, giisip ko nga akong anak nangamusta usab kaninyo. So dili literal nga iyang anak dahil matod pa din giisip ko nga akong anak. Apostle Paul said nga si Mark kasi ni Barnabas nga iyang kauban sa missionary trip. So kini si Mark, John Mark nga human authors sa the Gospel of Mark ay ig-agaw ni Barnabas. Kinsa ba kini si Barnabas? Mao ni siyang isa sa mga matinud-anon nga Kristohanon nga ang iyang doon na siya luna sa yuta nga iyang gibaligya para ihatag sa simbahan para makatabang niini. Tapos siya usab ang nangita ni Apostle Paul nga dito sa Tarsus nga para i-disciple siya og makauban niya sa missionary journey. So maning Apostle Paul said nga si Mark kasi ni Barnabas nga iyang kauban sa missionary journey or missionary trips. So nga nag-disciple usab kaniya. Matod ko pa ganina, si Mark ang nag-disciple ni si Barnabas ang nag-disciple ni Apostle Paul. Acts chapter 11 verses 25 to 26 morning gingon. Unya miadto si Bernabe or Barnabas sa Tarso aron pagpangita kang Saulo. Sa dihang nakit-an niya si Saulo, gidalan niya siya sa Antioch. Sulod sa usa ka tuig silang duha nakig-uban sa mga magtutuo o mga Kristohanon diha sa simbahan o gitudloan nila ang daghang katawhan. Og sa unang higayon, ang mga tinun-an gitawag nga mga Kristohanon didto sa Antioquia. So sa city of Antioch, mao kining lugar nga unang gitawag ang mga magtutuo, followers of the Lord Jesus Christ nga Christian or Kristohanon. So makita nato din nga Mark, si Barnabas and si Paul ay usa ka tuig silang duha nakig-uban sa mga Kristohanon o sa mga tumutuo dito para sila i-disciple. Si Peter siguro ang nag-share og nag-disciple kang Mark.
ay siya ni uban kang Barnabas ug Paul sa ilang first missionary trip. So nakauban usab ni Apostol Paul si Mark sa ilang missionary journey para pagbalita sa Christian teaching ngadto sa wala pa nakaila kay Jesus Christ, pero sumo ang pamalandungon dahil sa una nilang missionary journey ay gibiyaan sila ni Mark og nagbalik sa ilang lugar sa Jerusalem og tungod niini nasuko pag-ayo si Apostle Paul. Acts chapter 12 verse 25, sa laing bahin human mahatod nila si Barnabas ug ni Saulo ang hinabang alang sa mga tumutuo dito sa Jerusalem. Namalik sila sa Antioch, gidala usab nila si Juan Marcos, si John Mark. So sa Jerusalem, sa Israel, ang center sa simbahan sa Christian Church sa Israel ay ang Jerusalem. Sa Gentiles nation sa gawa sa Jerusalem or yun nga sa Israel, sa ubang nga nasod, ang sentro sa Christian Church ay ang city of Antioch kung saan si Apostle Paul ang pinaka well-known nga leaders ni ana nga simbahan sa Antioch. So, chapter 13 ng verse 5 o 13:5 ng Book of Acts maningingon, pag-abot nila sa lungsod sa Salamina, nagwali sila sa pulong sa Dios dito sa mga simbahan sa mga Hudiyo. Si Juan Marcos kauban usab nila aron sa pagtabang sa ilang buluhaton. So, Apostle Paul and company preached the Word of God o the Word of Christ, preached Jesus Christ dito sa ilang giadtoan. So, muning mao gini ang sugo sa tanang mga Kristohanon nga tudluan ang mga tawo nga wala pa nakahibalo sa atong Ginoong Kristo sa Kristohanong pagtulunan. Muning ang pag-disciple nga ang ginatudlo ang pulong sa Ginoo, dili ang pulong sa nagtudlo o dili ang teaching sa nagtudlo. Pero pag-abot nila sa Pergia, Pamphylia, mibiya si Mark sa ila og mipauli sa Jerusalem nga gikasuko pag-ayo ni Apostle Paul sa Acts chapter 13 verse 13. Matod pa dinhi, paggikan ni Pablo nila ni Pablo sa Paphos, milawig sila padulong sa Perga nga sakop sa probinsya sa Pamphylia. Pag-abot nila, gibiyaan sila dito ni Juan Marcos, mibalik siya sa Jerusalem. Siguro wala kay mananghid ni si John Mark nga mopauli siya sa Jerusalem. Wala kayo niya ipaliwanag kung unsay rason munang nasuko pag-anyo si Apostle Paul. Mao kining hinungdan nga si Barnabas nga kauban ni Apostle Paul ay naglalis sila. Naglalis sila tungod kay John Mark. So, matod pa din sa Acts 15:36 to 40, unya milamay ang mga adlaw, mingon si Pablo kang Barnabas, balikan nato ang tanang mga lungsod nga atong nawalihan sa pulong sa Ginoo. O bisitahon nato ang mga tumutuo aron mahibaluan nato kung unsay ilang kahimtang. Bisitahon daw nila ang mga Kristohanon para mahibaw-an nila kung unsay kahimtang niini. 37. Miuyon si Barnabas apan gusto niyang dadon si Juan nga gitawag og Marcos, apan dili gusto ni Pablo nga paubanon si Marcos tungod kay niadtong una nga kauban nila si Marcos, gibiyaan niya sila dito sa Pamphylia. So maningingon sa Acts chapter 13. Tapos verse 39, nag-initay ang ilang panaglalis busa, naghulag sila. Gidala ni Barnabas si Marcos og milawig sila padulong sa Cyprus. Og si Silas mao ang gidala ni Pablo sa wala og si Silas mao ang gidala ni Pablo, ni Paul. Sa wala pa mulakaw si Pablo ug si Silas, nagampo ang mga Kristohanon sa Ginoo nga tabangan sila sa ilang pagpanglakaw. So dinhi sa chapter 15, dinhi nalang kutob ang hulagway ni Barnabas ug ni Mark sa missionary journey dahil ang gifocus dinhi sa human author nga sa Book of Acts nga si Dr. Lucas ay si Apostle Paul na. Ang missionary journey ni Apostle Paul
kauban sila ni Silas, sila ni Timothy ug uban pa. So sa wala madugay napasaylo ra ni Apostol Paul si John Mark dahil sa nasuko siya ni ini pero napasaylo ra kini niya. Matod pa sa Colossians chapter 4 verse 10, ang akong kauban dinhi sa bilangguan kay nabilanggo si Apostol Paul tungod sa pulong sa Ginoo. Tungod sa pagwali niya sa pulong sa Ginoo, which is persecuted nga kini nga buluhaton, kini nga religion during sa 1st century AD. Dili ni known, dili ni recognize nga religion sa Jerusalem o sa uban pang mga kanasuran. Muna nga nangamusta ang akong kauban dinhi sa bilangguan nga si Aristarchus, nangamusta kaninyo. Nangamusta usab kaninyo si Marcos nga ig-agaw ni Barnabas. So nagkauban na sila uli o gani giubanan ni Mark si Apostol Paul sulod sa bilangguan para doon na siguro siya si Apostol Paul masugo-sugo ngadto sa gawas. Gisultihan na kamong daan kung unsa ang inyong buhaton, kung moabot si Marcos busa dawatan ninyo siya, inig abot niya. Falsid ngadto kang Timothy nga sa iyang pag-ana sa iya ubanon niya si John Mark. Matod pa sa 2 Timothy chapter 4 verse 11, si Lucas na lang ang akong kauban dinhi, kauban niya sa bilangguan, wala na lain. Busa inig-anhin nimo dad-a si Marcos tungod kay dako gayud ang iyang ikatabang sa akong bulaton. Prison ministry. Kung saan matod pa sa Bogopax, kung wala ko masayo, ay nalukop or Philippians man nalukop niya ana ang tanang trabahante sa palasyo, nakadungog siyang pulong og daghang nahimong mga Kristohanon mismo sa palasyo sa nabilangguan niya. Tungod kay anak man ni Peter si Mark sa pagtuo, nahimo niya kining sidekick sa Rome samtang siya ang pastor dito. Si Peter ang pastor sa Christian church sa Rome. Og ang iyang gipang tudlo mahitungod sa Ginoong Hesus kini gisulat ni Mark nga ang kinatibuk-an niini mao ang the gospel according to John Mark. So munang dunay kapasidad nga mosulat si John Mark, si Mark, mahitungod sa maayong balita sa atong Ginoong Jesucristo dahil siya ang side o assistant ni Apostol Peter samtang si Apostol Peter ang pastor sa Christian Church dito sa Roma. So si Mark dili apostol sa Ginoong Hesus pero tungod kay ang iyang gikuhaan sa iyang gisulat ay witness man sa kinabuhi sa atong Ginoong Hesus nga mao si Apostol Peter, parehas ra gihapon nga siya mismo ay witness sa kinabuhi sa atong Ginoong Hesukristo. Ang Gospel of Mark mao ang pinakauna nga gisulat sa upat ka mga gospel, and it was written in 64 AD. So unsa bay atong gitalakay karong gabi una ang mahitungod sa maayong balita according to Mark, according to the Gospel of Mark. Munang atong gisukit-sukit ang pagkatao ni Apostol ni Mark dahil siya ang human writer niini, which is supervised by the Holy Spirit. Si John Mark namatay sa Egypt during the 8th year reign ni Emperor Nero. So around almost 70 around 70 AD pataas. So wala pa mo abot ang 80 AD dahil si Nero ay around 60s AD siya naghari sa bilang emperor sa kinatibuk-ang Roma. Mark chapter 1 verse 1 mao ni sugdan nato ang Mark chapter 1 verse 1. So taas-taas na atong na istorya pero mo pa ta magsugod sa verse 1 ng the Gospel of Mark. Mao kini ang maayong balita mahitungod kang Hesukristo nga anak sa Dios. So unsa ang maayong balita? Balita sa atong Ginoong Hesukristo nga anak sa Dios. Unsa ba ang maayong balita? Kini ay mahitungod sa Ginoong Hesus o mahitungod sa atong Ginoong Hesus or ang Ginoong Hesus mismo nga magluwas sa mga tao sa kalibutan sa atong mga sala pinaagi
sa atong pagtukan niya pinaagi sa iyang kamatayon sa krus ng Kalbaryo o gituhan usab sa tao nga maluwas. John chapter 1 verse 29, matod pa ni Apostol John, pagkasunod adlaw nakita ni Juan si Jesus. Kinsa ni nga Juan? Si John the Baptist. Nga nagpadulong kaniya, mingon dayon si Juan, ania na ang natingkarniro sa Dios nga muwagtang sa sala sa kalibutan. So, karniro isa sa Lamb of God, isa sa title sa atong Ginoong Kristo, mauna ang hulagway sa pagluwas niya sa sangkatauhan nga gihaalay siya bilang sama sa nating karnero sa halaran. Buod bang ipasabot nga tanang tao maluwas sa kalayo sa impyerno tungod kay mawagtang naman ang ilang mga sala? Dili, tungod kay kinahanglan nga kinasingkasing nga ipangayo mo kinig pasaylo ngadto sa Ginoo. Mao nang akong giingon sa una nga libre ang kamatayon nga gibuhat sa libre ang kamatayon nga gibuhat sa atong Ginoong Kristo, libre ang kaluwasan nga nagresulta kini kaluwasan, libre ang kaluwasan sa usa ka tawo kung siya ay mutuo lamang sa atong Ginoong Kristo. Pero dili baratohon ang kaluwasan nga atong gidawat sa atong Ginoong Kristo dahil kini ay iyang gipakamatyan. Muna nga in response sa pagpakamatay sa atong Ginoong Kristo, kanatong tinuod nga mga Kristohanon, musabmit gayud kita adlaw-adlaw sa iyang kabubuton. Paano kung dili kinasingkasing ang pagpangayo ug pasaylo sa usa ka tawo ngadto sa Ginoo? So munang dili niya mailad ang atong Ginoo o ang atong Ginoong Hesukristo kung espiritual na ang pag-usapan. Matod pa sa Galatians chapter 6 verses 7 to 8, ayaw ninyo limbungi ang inyong kaugalingon. Walay tao nga makalimbong sa Dios, kay kung unsa ang gipugas sa tao, mausab ang iyang anihon. So, kung wala daw tao nga makalimbong sa atong Ginoong Dios, kung unsa ang iyang itanom, mao ang iyang anihon. Matod pa sa verse 8 ng Galatians 6, kung sundon nato ang atong kaugalingon gusto, madawat nato ang silot nga walay katapusan. Apan kung sundon nato ang gusto sa Espiritu Santo, madawat nato gikan kaniya ang kinabuhi nga walay katapusan. Sumauna ang atong Ginoong Kristo nga nag-ingon nga dili gidapat ang atong, kung kita ay tinuod nga Kristohanon, dili dapat ang atong kaugalingong gusto ang atong sundon kung dili ang gusto sa atong Ginoong Kristo. Matod pa niya, if you want to be my disciples, kung gusto mo mahimong akong tinunan, if you want to be my disciples, deny yourself. Sumunang matod pa sa Galatians 6:8, kung sundon nato ang atong kaugalingong gusto, madawat nato ang silot nga walay katapusan. So sa tanan nga wala mosunod ni reject sa atong Ginoong Kristo, by not following, by not obeying the teaching of Christianity, matod pa dinhi nakaandam na ang silot nga walay katapusan. Dili nato malimbungan ang atong Ginoong Dios dahil nakita niya ang sulod sa atong kasing-kasing. Pag sinabing anak sa Dios, unsay buti pasabot niini? Dahil si Jesus Christ anak daw sa Dios. So unsay buti pasabot niini? Kung unsa ang Ginoong Dios, mausab ang anak sa Dios nga mao ang atong Ginoong Kristo. Matod pa sa John chapter 1 verse 18, wala gayoy tawo nga nakakita sa Dios nga amahan. Apan gipaila siya kanato sa bugtong anak nga Dios nga kauban kanunay sa amahan. So, paano gipaila ang Dios nga dili makita, ang Dios amahan? Pinaagi sa atong Ginoong Hesukristo. Nagkatawang tao siya 2,000 years ago, gipakita niya ang iyang batasan, perfect behavior o uban pa nga binuhatan kay mao kini ang hulagway sa Dios amahan nga iyang gideklara samtang siya ay nagkatawang tao. John chapter 5 verse 18,
Tungod ni ining gisulti ni Hesus, misamot ang tinguha sa kadagkuan sa mga Hudyo nga patyon siya. Nga naman kay gisupak niya ang adlong igpapahulay o giignan niya nga ang Dios iyang Ama, no? Tapusin ko ang verse 18. Tungod ni ining gisulti ni Jesus, ni Jesus misamot ang tinguha sa kadagkuan sa mga Hudyo nga patyon siya. Nga naman tungod kay dili lang gilapas niya ang kasuguan mahitungod sa adlong igpapahulay, kundili miingon pa siyang ang Dios mao gayud ang iyang amahan nga nagakahulugan nga gipakisama niya ang iyang kaugalingon sa Dios. So ang title na Son of God, ibig sabihin ana kung unsa ang Dios amahan mausab ang atong Ginoong Kristo. He is the Son of God. John chapter 19 verse 7, mao ning gingon, mitubag ang mga Hudiyo kay Jesus Christ. May kasuguan o kay Pilato, may kasuguan kami og sumala sa among kasuguan, kini nga tawo ang ngayan nga patyon. Kay nagaingon siya nga anak kuno siya sa Dios. So blasphemy sa mga Hudiyo ang title nga anak sa Dios. O si Jesus Christ lamang ang miangkon ni ini nga title. Busa matud pa sa mga Hudiyo ang ngay siyang patyon. In short, namatay gid si Jesus Christ dahil gitugyan siya ni Pilato sa mga Hudiyo. Dahil nahadlok si Pilato nga mag revolusyon tungod sa kay Jesus Christ. Mark chapter 1 verse 2. Nagsugod kini sa dihang natuman ang panagna ni propeta Isaias. Kaniadto pagisulat ni Isaias ang gisulti sa Dios mahitungod sa iyang anak. So kaniadto pa during 700 years before Christ ang panahon ni Isaias, 700 years before Christ. Kini nagaingon, ipadala ko ang akong tigbalita una kanimo aron sa pag-andam sa imong agianan. So ang tinutukoy nito ay ang atong Ginoong Kristo nga ipauna daw niya ang iyang sulugon nga mao si John the Baptist para mag-andam sa iyang agianan. Matud ko pa kanina, figure of speech ni nga si John the Baptist i-preach niya ang pulong sa Ginoo, magatudlo siya sa pulong sa Ginoo para ma-tune up or maayos ang kasing-kasing sa mga tao sa Jerusalem. So, kinsa ba kini si propeta Isaias? Siya ang human writer sa the book of Isaiah, and Old Testament. Asa ba nato makita kini nga passage sa sulat ni prophet Isaiah chapter 40 verses 3 to 5. Mao ning prophecy ni prophet Isaiah na na-fulfill sa kinabuhi ni Jesus Christ o ni John the Baptist 700 years after sa panahon ni prophet Isaiah. Isaiah chapter 40 verse 3. A voice of one calling in the desert, prepare the way of the Lord, make straight in the wilderness a highway for our God. Verse 4. Every valley shall be raised up, every mountain and hill made low. The rough ground shall become level, the rugged places a plain. So ayuson daw. Ang rugged nga mga dalan ay ayuson ni John the Baptist para maayo ang pag-agi ni Jesus Christ, para hapsay na ang pag-agi sa Ginoo. Verse 5. And the glory of the Lord will be revealed, and all mankind together will see it, for the mouth of the Lord has spoken. So, sa Malachi chapter 3 verse 1, see, I will send my messenger who will prepare the way before me. So, i-send daw, ipadala daw sa Ginoong Dios ang iyang mensahero nga mag-andam og dalan kaniya. So, ang nag-istorya niini ang God the Father, pero ang nagtuman ini ang nagfulfill ini ang atong Ginoong Kristo. Then suddenly the Lord, I see Malachi chapter 3 verse 1. Then suddenly the Lord you are seeking will come to his temple, the messenger of the covenant.
whom you desire will come, says the Lord Almighty. So walay kalainan si Jesus Christ o ang God the Father dahil sa Isaiah ang pinatungkulan dito ay ang atong Ginoong Kristo nga ipauna ang iyang sulugoon nga si John the Baptist para mag-andam sa iyang agianan. Samtang sa Malakay, ang nag-istorya ang God the Father nga matod pa niya, ipauna niya ang iyang messenger para mag-andam sa iyang agianan. So munang mystery sa teaching ng Trinity. One God revealed in three distinct persons, God the Father, the Son, and the Holy Spirit. Ang God the Father, ang Diyos nga dili makita. Ug tungod niini, para mailhan sa iyang creation, nagpakatao ang God the Son sa ulagwan ni Jesus Christ para maipailan niya ang Diyos Amahan nga dili makita. Ug sa dihang namatay o nag-resurrect si Jesus Christ after 40 days, misaka siya sa langit para maipulin niya ang banal na Espiritu o ang Holy Spirit nga mag-uban sa mga Kristohanon. So munang hulagway sa Trinity. One God revealed in three distinct. So dili importante kayo ng distinct dahil kung walay distinct, mahulog sa oneness ang Trinity. Three distinct nagkalaing-laing person. Three distinct person. O sa Diyos nagpapahayag sa tulo ka nagkalaing-laing persona ng Amahan, persona ni Jesus Christ, o persona ng Espiritu Santo. O kining tulo ay equal, are one. Equal sa tanang pamaagi. So, paano magwali? Paano magwali kini nga tigbalita? Magwali siya sa makusog nga tingog, mao natong gibasa sa verse 3. Kini nga tigbalita maong magwalig makusog sa kamingawan sa kusog. Grabe without fear kini magwali si John the Baptist. Magingon siya sa mga tao, andaman ninyo ang agianan alang sa Ginoo, tulira ang dalan nga iyang pag-aagian. So, paano magwali si John the Baptist? Magwali siya sa makusog nga tingog. Asa dapit siya magwali sa kamingawan. Unsa ibot ipasabot ni ining andamon og tuliron ang agianan sa Ginoo. Figure of speech sa pag-andam sa paghinulsol sa mga sala sa tao through the message of the messenger nga mao gihapon ang pulong sa Ginoo. Pulong sa Ginoo ang messenger si John the Baptist iyang gitudlo ngadto sa iyang audience sa katawhan. Mark chapter 1 verse 4, natuman kini sa pag-abot ni Juan nga tigbautismo didto sa kamingawan. So, ang messenger na fulfill sa pagkatao ni John the Baptist, not John the Beloved. John the Baptist ay ang iyang trabaho, taga-baptize og mismo, siya ang nagbaptize ni Jesus Christ, nagdumili gani siya nung gisugo siya ni Jesus Christ nga ibautismuhan siya, si Jesus Christ, nagdumili siya dahil bisag ganig sandal, dili siya ang ngayon nga mobitbiti ni sandal ni Jesus Christ, pero gipugo siya ni Jesus Christ kaya gipautismuhan si Jesus Christ ni John the Baptist. So, anong na may nakakabit, kinsa ang mauna nga tigbalita sa Ginoo, kinsa ang nauna nga nagbalita nga tigbalita sa Ginoong Hesukristo. Of course, si Juan Bautista or John the Baptist. Nganong naamay nakakabit nga Bautista ang ngalan ni Juan, nga dili man kini mao ang iyang apelyido. So, tungod kay nagawali siya og nagabautismo sa mga tao. Mark chapter 1 verse 5. Daghan ang mga tao nga miadto kaniya gikan sa tanang lungsod sa Judea ug daghan gayud ang gikan sa Jerusalem. Nagwali si Juan kanila nga nagaingon, hinulsoli ug biyain ninyo ang inyong mga sala ug pagpabautismo kamo ug ang Dios mo pasaylo kaninyo. Gisugid nila ang ilang mga sala sa mga tao o gibautismuhan niya sila dito sa suba sa Jordan. So ang message ni John the Baptist ay concerning repentance and baptism. So muni si John the Baptist.
Subo nga pamandungon dahil daghang kasimbahanan karon na dili nagawali og repentance, pag hinulsol sa sala, puro na lang prosperity. Subok nga palandungon dahil dili na biblikal. Ang makapaduol sa atong Ginoong Dios sa usa ka tawo tungod sa gugma sa atong Ginoong Dios o tungod sa paghinulsol niya sa iyang kasalanan dahil tanang mga tao ay nagkasala gayud sa atong Ginoong Dios. Matod pa sa Romans chapter 3 verse 23, ang tanan ay wala makaabot sa pamantayan sa atong Ginoong Dios. Unsa ba ang pamantayan sa atong Ginoong Dios? Perfection. Pero tungod sa atong pagtuo, kahit dili kita perfect, ay nahimo kitang perfect tungod sa atong pagtuo sa atong Ginoong Hesukristo. Daghan ba ang naulihan ni John the Baptist nga mga Hudiyo? For sure, majority sa mga Hudiyo gikan sa Judea, Jerusalem, buong Samaria, o ato suba sa Jordan ang lugar nga palaging ginabautismuhan ni John the Baptist sa tanang nagpabautismo kaniya. So, unsa ang main message ni John the Baptist sa iyang wali? Repentance. Biyaan ang mga sala, magpabautismo og pasayloon sila sa Ginoo og pagpasaylo sa Ginoo. So, ang main nga message nga ginatudlo ni John the Baptist ay about repentance sa mga sala, baptism o pagpasaylo sa atong Ginoong Dios. Nga ang Dios mo pasaylo gayud sa tao kung kinasing-kasing niya kining ipangayo sa atong Ginoong Dios ang iyang kapasayloan sa iyang mga sala. Unsay response sa mga tao sa wali ni John the Baptist? Gisugid nila ang ilang mga sala og nagpabautismo sila. So, for sure, mauni ang passage nga giawat sa Roman Catholic nga dunay pangumpisal. O ako sa bata-bata pa ko, ay kapangumpisal giko sa pare yun. Moingon dahing pare nga, o sige, mag-pray ka sa tulo ka maghimaya ka Maria, tulo ka ama namo, o usa ka mituo ako. So, para mapasaylo ang imo mga sala. Is it biblical? Dili biblical dahil wala na isulat sa pulong sa Ginoo. Kung ikaw ay direkta ang pagpangayo natong pasaylo sa atong Ginoong Dios, kinidinhi naghatag lang minsay si John the Baptist og sila ay matod pa ni John the Baptist mapasaylo sa atong Ginoong Dios. Dili siyang magpasaylo ang atong Ginoong Dios. Gisugid nila ang ilang mga sala og nagpabautismo. Unsay giingon sa Ginoo sa 1 John chapter 1 verse 8 to 9, matod pa sa 1 John chapter 1 verses 8 to 9, kung moingon kita nga wala kitay sala, gilimbungan lang nato ang atong kaugalingon. Kinsa ang human writer sa the Epistle of John? Si John the Beloved, isa sa mga apostles sa atong Ginoong Jesucristo, sa 12 apostles sa atong Ginoong Jesucristo o pinakasuod sa atong Ginoong Jesucristo. Gani si John the Beloved lang nang mamatay si Jesus Christ sa krus ng Kalbaryo, ang nagsaksi dito, ang 11 disciples o 11 apostles ay nanggilayas na. O si Judas nining higayuna nagpakamatay. Si John the Beloved lamang. So muna nga giapil ni John the Beloved ang iyang kaugalingon nga pakasala gid siya. Matod pa dinhi sa verse 8. Kung moingon kita nga wala kitay sala, gilibungan lang nato ang atong kaugalingon. O wala kanato ang kamatauran. Verse 9. Apan kung isugid nato sa Dios ang atong mga sala, kasaligan siya nga mopasaylo kanato sa atong mga sala. O sa paghinlo kanato sa tanan natong mga kalapasan, buhaton niya kini tungod kay matarong siya. So wala nag-ingon dinhi nga isugid nato kaninuman sa mga pare kung dili sa Dios. Wala nang si John the Baptist nga isugid kaniya, John the Beloved nga isugid sa iya, pero kung dili sa Dios. Tungod kay kasaligan ang Dios nga mopasaylo kanato sa atong mga sala. Importante ba ang pagpabautismo sa usa ka Kristohanon? So, baptism, dili ni baptism nga baan ka ng wisik-wisik sa tubig, kung dili baptism ni nga ilusnom kagid sa tubig dahil mauna ang gipakita sa atong Ginoong Jesucristo nga klase nga baptize. Nung siya ay gibaptize sa Ilog Jordan,
gilusnog gyud ang tibok niyang lawas dahil mauna ang simbolo nga ang usa ka tao nga gibaptize para mahimo siyang proof nga tinuod na siyang Kristohanon ay mauni ang paglunod kaniya sa tubig, ilusnob ang tibok niyang lawas sa tubig. Ibig sabihin namatay ang iyang mga sala o namatay ang iyang una daang kinabuhi ug sa pag-ahawas niya nagkaroon siya ng bag-ong kinabuhi diha sa atong Ginoong Kristo o kini nga kinabuhi mismo sa atong Ginoong Kristo. Muning death and resurrection nga hulagway. Importante ba ang pagpabautismo sa usa ka Kristohanon? Importante kay gisugo kini sa Ginoong Hesus. Mark chapter 16 verse 15, ug mingon si Jesus kanila, lakaw kamo sa tibuok nga kalibutan og iwali ang maayong balita mahitungod kanako sa tanan nga mga tawo. Unsa ang maayong balita? Mahitungod kay Jesus Christ. Kanino? Sa tanang mga tawo. Dili lamang sa Pilipinas, maunay hinungdan nga nganong preach kita, nagatudlo kita sa pulong sa Ginoo dinhi sa Facebook, din sa YouTube, para musunod sa gisugo sa atong Ginoong Kristo, dahil continuous kini nga sugo dili lamang sa mga apostoles sa atong Ginoong Kristo, kung dili hangtod sa dunay Kristohanon nga niapa sa kalibutan nga dapat mo istorya gid siya may tungod sa atong Ginoong Kristo sa mga tao, sa daghang mga tao nga wala pa nakaila sa atong Ginoong Kristo. So, paano daw? Maayong balita, mahitungod kanako, mahitungod kay Jesus Christ sa tanan nga mga tao. Verse 16, si bisan kinsa nga motuo ug magpabautismo maluwas apan ang dili motuo pagahukman nga silutan. So apil gid dinhi ang bautismo, munang kaimportantihan sa bautismo. Ang pagtuo mao ang susi sa kaluwasan sa usa ka tawo. Ang bautismo mao ang proof, mao ni ang prueba nga siya ay tinuod na nga Kristohanon. Dahil mituo na siya, gisunod na niya ang pagpabautismo. Dili wisik-wisik sa tubig dahil daghang tubig, pwedeng sa suba, pwedeng sa dagat, ilusnog ang tibok lawas, hulagway nga atong awaton kung paano nagpabautismo ang atong Ginoong Hesukristo. Ang pagbautismo ay dili bata nga mauni, ang pagbautismo ay mauni ang anong tawag nini kining atong covenant ngadto sa atong Ginoong Dios na kusang loob gisunod nato. Ang bata dili maka-covenant sa atong Ginoong Dios dahil hindi niya alam ang kanyang gibuhat, dahil kasagaran nga gibautismo sa bata, gibunyagan nga bata ay di pagamig pakasulti. Ang baptism ay covenant nato ngadto sa atong Ginoong Dios nga voluntarily gihatag nato ang atong kaugalingon ngadto sa atong Ginoong Dios para mosunod kaniya. Public declaration. So asa ang muna nga si bisan kinsa nga motuo og magpabautismo maluwas apan ang dili motuo pagahukman nga silutan. Asa ang bautismohanan nga dapit ni John the Baptist? Simple sa atong gibasa kanina sa Ilog Jordan, sa Jordan River. Mark chapter 1 verse 6 mo ning giingon, ang biste ni Juan hinimo gikan sa balhibo sa kamelyo, ug ang iyang bakos panit, ang iyang pagkaon dulon og dugo. So mao ni ang messenger sa atong Ginoong Kristo. Mao ni si John the Baptist. Kung sa atong kapanahonan karon wild kaayo, mo nang nagingon siya sa gisugo, mo nang nagingon siya sa iyang mga tinuod-an nga si Jesus Christ ang nagingon sa iyang mga sa gisugo ni Juan nga nga ang tao nga nagpuyo sa palasyo, medyo nalimtan ko sa kana lang. So muni ang hulagwan ni John the Baptist ang iyang gisuot. Unsa ang sinina og bakos ni John the Baptist? Gikan sa balahibo sa camel og panit niini. Unsa ang pagkaon ni John the Baptist? Dugos og dulon. So unsa ning dulon? Kining dugos klaro.
ang iyang pagkaon dulon og dugo sa murag. Basta dulon ang iyang pagkaon. Nganong ingon kaha ni ini ang sinina og pagkaon ni John the Baptist og nganong dili man sa syudad nagpuyo si John the Baptist? Kini tungod kay mauman kini ang kabubuton sa Ginoo or sa Dios. Apostol ba ni Jesus si John the Baptist? Dili. Si John the Beloved ang apostol ni Jesus. Ig-unsa ba ni Jesus Christ si John the Baptist? Tubag. Ig-agaw. Matod pa sa Lucas chapter 1 verses 36 to 37. Tan-awa ang imong paryente nga si Elizabeth, kinsa ang naging nini? Si Archangel Gabriel, kinsa ang gisultian? Si Mary. Tan-awa ang imong paryente nga si Elizabeth. Ang uban nagaingon nga dili na siya mga anak tungod kay tigulang na kaayo siya. Apan karon unom na kabulan ang iyang pagbuntis. Kinsa gibuntis nini? Si John the Baptist. O ang edad igagaw sila ni Jesus Christ og John the Baptist og magulang si John the Baptist for 6 months. 6 months iyang pagkamagulang ni Jesus Christ. 137, tungod kay mahimo man sa Dios ang tanan. Nothing is impossible with God. So kung paanong baog tigulang na si Elizabeth, nagbuntis si Elizabeth. Paanong bisag si Mary wala mahilabti sa lalaki, pero magbuntis siya tungod sa pagkunsad sa Espiritu Santo kaniya. Mark chapter 1 verse 7, mao kini ang iyang gisangyaw, may moabot sunod kanako nga mas gamhanan pa kay kanako og dili gani ako takos ng mahimong iyang sulugoon. Sa ubang translation, dili ako takos nga magbitbit sa iyang sandalyas. So muna nga bisag si John the Baptist ang nagbautismo kang Jesus Christ, matod pa ni John the Baptist, dili siya angayan nga mahimong sulugoon o magbitbit man lamang sa sandalyas sa atong Ginoong Jesucristo. Grabe ang pagpaubos ni John the Baptist. Kay tinuod man gid sa kinsa kining moabot sunod kang John the Baptist nga mas gamhanan pa kaniya, si Jesucristo. Nganong halos dili man angayan nga mahimong sulugoon sa Ginoong Hesus si John the Baptist tungod kay Dios man ang Ginoong Hesus nga nagpakatao og pwedeng ang mga anghel ang sulugoon sa Ginoo bisag dinhi sa kalibutan. Mark chapter 1 verse 8, nag-ingon pa gayon siya, ako nagabautismo kaninyo. Sa kinsa nag-istorya na ini si John the Baptist. Nag-ingon pa gayon si John the Baptist, ako nagabautismo kaninyo sa tubig, apan siya si Jesus Christ magabautismo kaninyo sa Espiritu Santo. Unsay buti pasabot nga si Jesus magbautismo sa Espiritu Santo? Sa John chapter 20 verses 21 to 22 mao ning gipakita dinhi ang paghatag sa Ginoong Hesus sa mga disciple sa Espiritu Santo. Og miingon pag-usab si Jesus kanila, ang kalinaw maanaa kaninyo. Ingon nga ang Amahan nagpadala kanako, ako magpadala usab kaninyo. Gihuypan dayon niya sila og miingon, dawatan ninyo ang Espiritu Santo. Si John the Baptist nagbaptize sa iyang mga disciples o sa mga nagpabautismo kaniya sa tubig, pero si Jesus Christ nga mas gamhanan pa kay kaniya nagabautismo sa Espiritu Santo. Pero sa Acts chapter 2 verses 2 to 4, ay palang dinhi miabot ang Espiritu Santo sa mga Kristohanon. Matod pa sa Acts chapter 2 verse 2, samtang nagatigom sila kalit lang nga may dahunog nga gikan sa langit nga daw sama sa huros sa makusog nga hangin, milanog kini sa tibok balay nga ilang gitiguman. So ang nabilin dinhi after the death of the Lord Jesus Christ, 120 disciples na lang ang uban nga wala na tungod sa kahadlok. So muning nagtikom sila sa second floor sa usa ka balay. Unya may nakita sila nga daw mga kalayo nga pulmang mga dila nga mitungtong sa matag usa kanila. Napuno silang tanan sa Espiritu Santo ug diha-diha gipasulti sila sa Espiritu Santo sa nagkalain-laing pinulungan nga wala nila
matun-i. So wala nila matun-i muning speaking in tongues nga masabtan sa uman pero wala kini matun-i sa nag-istorya niini. Matod pa sa Ephesians chapter 1:13 to 14, sa dihang bituo ang usa ka tawo sa Ginoong Hesus, gitagaan dayon siya sa Espiritu Santo. Ug kamo usab nahimong matod pa ni Apostol Paul sa mga Kristohanon sa Ephesus, ug kamo usab nahimong anaa kang Kristo sa dihang nadungog ninyo ang kamatuoran. Paano sila nasakop sa family of the Lord Jesus Christ? Sa dihang nadungog nila ang pulong sa Ginoo, ang kamatuoran, ang maayong balita nga si Kristo di ay mao ang makaluwas kaninyo. Wala nay laing makaluwas pa, dili religion, kung dili ang atong Ginoong Kristo through His written word nga masabtan sa usa ka tawo o konbiktahin siya sa Espiritu Santo, maghinulsot sa iyang mga sala ug dawaton ang paghari sa atong Ginoong Kristo sa iyang pagkatao. Dili na siyang busing ang atong Ginoong Kristo na i-deny na niya ang iyang kaugalingong kagustuhan, ang iyang pagasundon, ang gusto na sa iyang gituhan nga mao ang Ginoong Kristo. Sa dihang mituo kamo kaniya, so muning point gyud nga kuan, crossroad. Sa dihang mituo kamo kaniya, gihatagan kamo sa Dios sa Espiritu Santo nga iyang gisaan ti mailhan nga kamo iya na. So sa matag Kristohanon, anaa ang Espiritu Santo kaniya dahil mo ni gingon, sa dihang mituo kamo kaniya, gihatagan kamo sa Dios sa Espiritu Santo nga iyang saad himailhan nga kamo iya na. Ang matag Kristohanon ay iya panag-iya sa atong Ginoong Dios. Muna nga ang atong kinabuhi, ang atong sinortian, ang atong binuhatan, dili nato ipagamit sa yawa, kay panag-iya man kita sa atong Ginoong Dios, sa atong Ginoong Kristo. Verse 14. Kining Espiritu Santo mao ang kasiguruhan nga madawat nato isip iyang mga anak ang saad sa Dios nga maangkon nato ang hingpit nga kaluwasan. Tungod nini pagadaygon siya. Ang tanang mga Kristohanon nga tinuod nga Kristohanon aduna nay kaluwasan. Partial pa lang naa. Madawat nato ang hingpit nga kaluwasan sa dihang mubalik na ang atong Ginoong Kristo ni ining kalibutan na. So munang pinaka-blessed day sa tanang mga Kristohanon dahil ang tanang saan sa Ginoong Dios ngadto sa usa ka Kristohanon, matinud-anon nga Kristohanon ay madawatan niya. Muna ang second coming, muna ang kaimportantihan sa second coming dahil face to face makatubang siya sa atong Ginoong Kristo o ang reward nga gisaad sa atong Ginoong Kristo ay iyang pagadawaton. Sa oras nga mituo ang usa ka tawo sa Ginoong Hesus, gihatagan or gibaptize din siya sa Espiritu Santo nga gikan sa Ginoong Hesus kay kaniya man kini nagagikan. John chapter 14 verse 15 to 17. Kung gihigugman ninyo ako, matud pa sa atong Ginoong Kristo sa kanyang audience, kung gihigugman ninyo ako, tumanan ninyo ang akong mga sugo. So ang proof sa paghigugma sa atong Ginoong Dios ay obedience sa iyang written word, sa iyang sugo nga naa sa iyang written word sa Bible. Balikon ko sa verse 14, kung gihigugman ninyo ako, tumanan ninyo ang akong mga sugo. O pangayon ko sa mahal nga padad-an niya kamog laing magdadasig. Verse 17, kini nga magdadasig walay laing kundi ang Espiritu Santo nga mao ang magtudlo kaninyo sa kamatuoran. O magpabilin siya kaninyo sa walay katapusan. Samtang doon na pa'y Kristohanon nining kalibutan na naa ang Espiritu Santo. Mag-rapture man kung naay mabilin nga kung una man ang rapture o sa second coming, kung mag-rapture man napay mabilin nga mga Kristohanon naa ang Espiritu Santo kay naapay Kristohanon mao na yang saad nga magpabilin siya hangtod sa kahangturan. Matod pa din og magpabilin siya kaninyo sa walay katapusan o hangtod sa kahangturan. Ang usa ka tawo matod pa sa ubang tudlo about sa rapture nga pag-rapture wala na ang Espiritu Santo ni sa kalibutan dahil uban kini sa pag-rapture sa mga Kristohanon. Imposible dahil
sa tribulation period, doon na pa yung mga Kristohanon nga maluwas, walay maluwas nga makasasala kung wala ang Espiritu Santo, dahil ang Espiritu Santo maoy nagakanbik sa usa ka tawo para mutuo siya sa atong Ginoong Kristo. Ug matod pa din kauban siya, magpabilin siya kaninyo sa walay katapusan. Dili siya dawaton sa mga tao sa kalibutan tungod kay dili nila siya makita o wala sila makaila kaniya. Apan nailhan ninyo siya tungod kay siya kauban ninyo o kanunay magapuyo diha kaninyo. So manang mao ni ang atong gitalakay karon, ang the Gospel of Mark verses 1 to 3, pero may abot ta sa verse 7 kung wa ko masayop, o verse 8. May abot ta sa verse 8 mahitungod sa verse 8. Mark chapter 1 verse 8 mahitungod sa Gospel of Mark. Sino si Mark? Unsa ni ang gospel? Ito ay mahitungod sa atong Ginoong Hesukristo o ang Ginoong Hesukristo mismo o sa iyang messenger nga mao si John the Baptist. O sa tanan nga nakatan-aw, magatan-aw pa ni ini nga pagtulunan, daghang kaayong salamat. Kaninyong tanan. After 1 month ay i-risk ni sa Facebook, pero doon na kita'y personal channel sa YouTube. Just click Edwin Macahelos, then makita ninyo ang mga uban pang mga teaching dito. Daghang kaayong salamat sa tanan. Ang Ginoo manalangin kanatong tanan. And the Lord bless you and keep you. The Lord make His face shine upon you and be gracious to you. The Lord lift up His countenance upon you and give you peace. O ang tanang mga anak sa Diyos magaingong, Amen. Amen and Amen. So, sa kahuras kitang nagtudlo sa pulong sa Ginoo. Daghan kaayong salamat. Bye-bye.